Okay, wala na intro kay wala ko intro nga video yun. So what's up mga bro, mga bra? Anong usahay dili man ta masabtan? Mga question ba ka na sa mong self? Anong usahay dili man ko masabtan? Kabalo ka, lisod di ka sabtan mo na ang kamatuoran. Usahay nga magdrama-drama ka, dili magid sila kasabot sa ako. Wala ni kasabot sa ako. Dili magig ka masabtan, naningala pa ka. Usahay, masabtan ka, usahay dili. So kung iabot na ka sa point ka, naka-ask ka sa mong self, anong lisod man ko sabton? I tell you what, wala ka naging Sara. Kitatanan, halos kitatanan, lisod sabton. Kabalo ka si David. Dini sa Psalms 139. Tingin siya, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Sumuo ni ang realidad sa tua. Dili ka simple beings. Kaning word niyo wonderful, kabantay ka. Kanang word niyo wonderful is kana bitaw maningala na lang ka ba kay dili nimo masabtan mo nang most of the time sa imong self na wonder ka kay okay ka karon pagkaugma na tulibagbag na pud ka. Familiar lagi ni. Okay ka karon maayo kay imong pagbati karon dahil ka kang Lord maayo kayo imong feelings pagkasunod dayon kay nalisok na pud ang imong utok. Kay ngano man dili ka simple nga being. Gi-create ka ni Lord nga wonderful nga being. Wonderful. Di ba mo nang dili nimo masabtan ka nang nag-wonder ka kay wala ka kasabot? Wala ang tinuod. Napili mo ang leader. Ga-wonder sa imo. Nung sa man to siya, maayo man to niyan dahil katong Sunday. Nagambak-ambak pag ganito sa praise and worship. Nagilak-hilak, nagligid-ligid, nagtambing-tambling pag ganito siya. Pero karon nung sa naman to wala na magkalit. Muna ang tinuod niya pagka ikaw dili ka simple wonderful ka. Munang daghan tao ga-wonder sa imo ha, dili ka sabot sa imo ha. Even gani ikaw mismo dili ka kasabot sa imong self usahay. Kaya muna ang kamatuoran. I-create ka ni Lord nga dili simple nga being. Even ang science, it took years, decades to study sa tanan nga mga parts sa human system. Grabe nga kanang kuan, grabe nga kanang years nga study sa science para lang gid masabtan. Yet ang science dili makatugkad sa person, dili makatugkad sa tua. So mao siguro ning gidayeg nila ni David si Lord no, kay dili man niya masabtan niya self. Pwede. Pero out of context mo gid niyo. Lingon siya nga, Lord, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. So mao siguro niya ang nindot nga response no, kung dili na nimo masabtan imong self. Dahiga si Lord. Ang first verse ng pala nga chapter is lingon siya nga, Lord, you have searched me and you know me. Kani din nga part ba? Nagpasabot lang gid nga si Lord gid may nakasabot sa toa. So that's why necessary gid siya nga kung dili na to masabtan atong self. Balik kita kang Lord kay siya ra gid ang nakasabot sa ato. Si Lord ra gid ang nakasabot sa tuwa kay nga naman siya ang nag-create sa tuwa. Munang kailangan tao guidance ni Lord. Munang kailangan tao kanang revelation giya gikan sa iya kay ngano man kung magbuot tao. Paingon kita sa kalaglagan because we are not expert about our ways, we are not expert about our hearts. Munang si Lord diingon siya nga do not rely on your own understanding, but in all your ways acknowledge the Lord. Kaya nga naman, ay mga times na dili nimo masabtan ng imuhang ginahimo. Abi nimo okay na, but dili di ay. Na mga times na paminaw nimo okay na imuhang dalan, pero dili di ay. Acknowledge the Lord. Ingon si Lord niya, oops, dili ka expert sa imong life, dili ka expert sa tanan. Trust in me. Do not lean on your own understanding. Sama kang David, ihang gi-acknowledge si Lord. Kapalo ba kasi David? Isa sa example sa ka person nga dili masabtan. Other side sa iya worshipper. Yung other side pagid sa iya kay kanang ulitan. So kabalo ba ka dili lang sa kanang warrior but ulitan si David. Kunay na kani siya nga kanang chapter. Grabe niyang daig sa Ginoo. But napo isa ka chapter dani nga si David ingon siya nga Lord kalami pa kay puspos sa mga bata sa akong enemy. Si David gusto niya ipangpuspos ang mga babies sa iyang enemy. Grabe, dili mo masabtan si David. Kung basahon nimo ang iyang account, basahon nimo ang tanan niya nga mga poems, ang iyang psalms, gidayeg sa Ginoo, di pag-abot na pud sa kanang kuan kay ang iyang sa kanang kondisyon sa iyang kasing-kasing o sa iyang tuno sa iyang mga ipangistorya kay mausab. So dili mo siya masabtan, but si Lord nakasabot pag-ayo kang David. Kanipod nga message karon para nga dili ta kanang dali ra kita mo judge sa ubang tao.
Kaya sahay man good, kung dili na to sila masabtan, i-judge din nato sila. Namo yung mga tao nga gibutang ni Lord sa imong life, dili na sila masabtan usahay. O mag-wonder na lang ka. Dasig magito karon oy. Nagambak-ambak pag ganito sa praise and worship itong Domingo. Kalit mo sa tulibagbag ang ulo, wala na magkalit, nag-post-post pag idug mga kanang dili maayo sa Facebook. So kung mga tao may nana sa imong life, kalit lang kaliso ang ulo, wonderful na sila sama. Ang main point na ko aning message is that sa mga times na kung dili mo masabtan ng self, sa mga time na kung dili mo masabtan ng ubang tao sa imong palibot, sa mga tao nga gibutang ni Lord sa imong influence, muna siya ang time na mabalik ka kang Lord. Muna siya ang time na dili ka mo rely sa imong understanding, dili ka mo rely sa imong own judgment, but you go back to the Lord so that He can direct your path. You go back to the Lord, itahiga si Lord, you praise the Lord, you acknowledge Lord, sama kang David. Na-acknowledge na nimo si Lord, na-worship na nimo si Lord, and save pagid imong heart gikan sa mga painful kayo nga mga di magbuhat nila.